Majong adlaw day natang tanan guys. Di aday ko karon sa Cebuan ng Lolier kay nagkuha ko sa gipada ni ate. Di nate ha nagikuha dara sa Cebuan ng Lolier ag imong gipada para sa mga chikiting. Daghan kadtong salamat Tijo. Di na nang nakuha te. Di nate nakuha na namo. Salamat kadto. Tara na. Sa eskwelahan ni Kim Kim. Tere na nakuha na ho ag imong ipada 5,000 kapin. Salamat ka Jote. Inja mamalit mi inja. Nakuha sa aming Kim Kim daan. Okay, si Kim Kim ay mamili silang mga kuan. Ito, mga konsumo. Daghan ka dong salamat sa imong gipada para sa mga chikiting. Salamat ka Ajo. Masang ko as Kim Kim daan. Nagawas na sila? Once pa nagawas na. Timing sa kaago. Pangharin na. Nagawas na. Hinay kay Madam Agka. Asa? Asa Agi? Tana. Basa na. Nabasa na to. Gusto ba nga niya kung batang baji? Namuha lagi ni mong liag. Ano man na? Ha? Namuha po man lagi na imong liag. Butangan rani na koror. Ay, kuror. Koror crayon. Kuror karon. Koror crayon. Color crayon. Lipay ko rin. Salamat sa Yay! Yay! Ay, kaduga mong batang batite. Masiri ko na sita. Para silang sumo. Ay, tagasaan. Ay, tagsadaan. Uy! Data grocery nagbadjing gamay. Kuno ka kim-kim te di gatas. Man man ni gatas man ni. Nahurot na sila berbrand na kuan nagkanin na laman. Makabuok dati. Milo o gatas. Kim-kim. Ka lakort. Nakamaya kort ka. Kala ka itong papa. Tuwar to. Calchis. Baon sa mga kabataan. Uy, beauty ko nila yung hanito. Padza. Bata ako. Padawi ko. Halika na. Sisadan. Lumpia. Kanay murang dila. Derag pili ni Kim Kim. Kuha. Fruities. Ang kana kuha. Mangad pa madjam papa. Kuha ka ng kuan, ganahan mo ipang baon sa school. Wow. Nagbiskit oy. Kay butang si masadlan na. Butang ato. Sus nang tanan sanina naka likod-likod na. Ngumpra na Kim Kim. Yay! Kadali. Ha? Nati overload. Kau. Alis da na mo ring kare. Alis da na may tayo. Alis da na mo og Alaska. Alaska. Nagreklamo sila kay di ko sila kita silang naong datos amang vlog. I-search nang amang kuan Kinan Kim Family Vlog. Tas atin nating tanawan na mo shout out. Shout out dara sa ilang kuan cashier. Tibing. Kung nakatang target, tataraman ng pang
Sprayhais mga kanang kuan. Sprayhais mga migas utitid. Panel siguro natin. Kung man sila pink labo. 2612 budget. Oh. Pila tayo? 2612. 2612. Nete. Mudugang pamipalit na tuguan kanang naisindaan. Last skincare. Uli na mi guys. Manamig papalit. Palit pa may gugang sindaan. Palit sa may kuan. Kanang saga. Sa merkado. Salamat ka Zote. Palit sindaan. Halag karne. Pila to? 4. Ay, apil to. I-apil to, te. 4.30. Oo. Ano, 4.30. Okay na. Yan na, Miss. Bye, guys. Sigsikim-kim mag-unbox na daring among mga gipang kumpra. Salamat ka, Jo, te, Jo. Diyan na. Thank you, Tita Jo. Nakapalit na may gatas Milo. Wow. Everyday. Wow. Sige. Open na, open. Da. Abrihan ng kimi-kimi. Uchos, tabangan. Nope. Okay. Ning ko day ko nga guys ti kani. Kay ugnay mga utitid ba? Muna yung mga i-spray. Sama na Kim. Sidaan. Hindi ako. Napoy sidaan. Dati. Pwede may mga sidaan. Dato pa'y karne. Nakaripod. Sidaan. Uy. Pita. Pangbawon sa mga chikiting. Tita. Pita. Suno. Sapa na. Bingo. Kiswi. Bravo. May bravo. Uy, di ako. Wow. Cookies. Sapa. Lain. Cloud9. Dati. Himingaw man sa lagi nga ni. Kambos ni Pun. Wow. Dapat mga Milo. Uy, Milo. Everyday. Pakabok ng Milo. Yan na nakadakot ka kayo. Yung sinayang sa kago. Pakabok ng Milo. Kaya hurot na gilhanguan te. Ilhang straight hurot naman. What's that? Ginto. Tambaw ng ipon. Ikin-kin. Tambaw silang ipon. Sapa na, uban. Biskuit! Yeah, ilang biskuit! Ginto. Tari. Ne. Parasa mo ikin. Panghugas. Sa plato. Panghugas sa plato. Ipalit ni Kuan. Karipod. Corn beef. Para lang. Pang sidaan sa mga chikiting. 6 pieces. 6 kabok no. Tata. Ate, lang Kuan. Corn beef. Sardines. Ganahan na sila ginani. Kutangan o kanang ay itlog. Isahon. Kabit ka, Jo. Udah pada kan mani. Pinagmagiralian mi. May kabuntag. Okay, may mga madali-dali po. Dapat ito na ikuan. Sige na rin. Sige na. Kaya na, yan eh. Hindi pa rin siya. Hello, kita mani. What's that? Uy! Saan eh? Mr. Buko. Pambaw sa ngipon. Mr. Buko. Ikaw, parang sarap ikaw po. What's that? Parang nakilang ka, Azo. Tama, Day. Nakilang ha? What's that? Saan na? Gatas everyday. Salamat! Salamat pagkakit. Salamat ka, Tote! Dala ang gatas ng Milo. Diyan na pa ilang mga biscuits sa mga chikiting. Thank you! Lupin! Ano na sa Lupin? Sige, open! Open! Hila! Gunting nga, gunting nga. Open sesame. Okay. Ano, Day? Hello, cheese! Cheese. Ganahan sa lingan niya. Gusto lang ang katungduag sila na labakik. O laba. Lapapit. Laba.
May lava. May manakot dami. With cheese. Wala ganahan nila guys. With cheese. Red Choco Whopper. Red Choco. Ano? Uy, sukang sila. Wala po ay. Bili na gasa. Wala nakuha. Pag nga ni Big Clover. Oh. May kim-kim nga rin. Huwag kasi lagay nga rin. Sinuon na. Sinuon ko no. Derate, hagang mong napalit. Daghan ka dun salamat, Tati Jo. Dena. Uman sila Iberbrand. Karin na laman te, alas ka. One, two, Anjak Milo. Salamat ka Jo, te. God bless. Sugamping mo kanunay dihati. Ang tita Jo, daghan. Daghan ako'y bao. Daghan naman ko yung bao. Salamat ka Jo, te. Ilang koan. Nahurot na magilang koan. Squeak o katong ilang gatas. Dasang agi. O na pa sila yung bagong koan. Bagong stock. Salamat ka Jo, te. Daghan ka dun salamat. O gamping mo dihati. Gamping mo kanunay dihati. Ohio USA. We love you all. Ako'y ako, si. Ano pang bawon sa mga kuyas. Dato pa may karne na to. Mag-isir na da dun sa freezer. Kaya rong di si Jama kuan ba. Kwanto si Jai. Isa ka kilo kapin to pa no. 1 kilo kapin. Nga karne. Thank you so much. Dapag among panakot. Na. Daghan ka dun salamat eh. Kasi di ako nakapalit ko kami. Sama na, Clover? Daghan ka dun salamat. Lipay na ni ka dun gamang mga chikiting. Di gamang bajing gamay. Mo nang uanda ni na malit. Matuwang ka, ginuko. Di ako. Happy ka ajo. Depod mi pan ya. Kare. Saya nga dani pana day turta. Depod mi turta kare. Jadi depod mi karing Francis. Ano na primo na magtagulilang ni. Tinago-tago naman danang ilaom. Miyaw ko miyaw. Si Kim Kim mo itigdunaw na ha guys. Daris ka ng ilaom mo pamutang. Kang pangot. Pamutang na mo daris ilaom. Mo na lam na inabot na bilin silang kuan. Kan biplup. Si Kim Kim mo itigduno. Gara tanaw ni mo sana na. Mo nakakibul nga iring. Hinay. Okay. Salamat ka Jote. Na napa-stock ang mga kabataan. Na, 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 na. Ang mga kuyas kay kwarta may ilang baon. Ito, nagsalin ko og kuante pang baon nilang kwarta kada adlaw. Kaya sila may mamalit sa ilang ganahan ang mga kuyas. Sa kakim-kim, si Jamoy namili. Nada to, wala misa. Ang saka pa na, sugba ka. Nagsugbas pa pag-abragas para sa mga paniod ko. Nada na, Kim. Si Kimi mo nang lumbay. Isang mga kuan guys, kari. Isang mga wafer na arong ma-arrange. Aron ma-arrange ko noon na ni Jay panahod ang isang mga wafer. Wafer. Na isang ipang arrange. Then na nag-upan, di man masigo. Then nate, nag-ipanagod sila nan. Nilang mga kuan. Budgeting sa mga chikiting. Na daghan ka dun salamat eh. Lugat, siksik ko. Ikaw. So nang ama na ipanagod dare guys. Sa garang ilang kuan. Gatas. O Milo. Yan sila nan. Ay panagod pingin. Mama, nalagi ko kandiis. Ha? Nalagi ko kandiis. Favorite sa mga kabataan, Milo everyday. Ay bubuda rin sila na. Okay, sakto ka ajo. Sakto ka rin sa katuan. Tantan na dyan, natantan. Arang si Jadari, akari sa kaputok ng Milo. Kaya sa mga brihan, kaya sa na o kuan, burok na isa. Kaya ang silan sa gatas na Alaska. Magkali nga isidlan. Salamat ka doon, mga sidlanan. Hindi kuan.
Oh, hurry. 1.9 kilo siya. 1.9 kilogram. On siya. Kilo kapin. Thank you, tita. I love you. Ano mo ipangukon? Timplahan every morning. Kaya itong isa. Di ba ka sila nan? Dami ni Scottish nito day. Sakto des do kasi ganan. Matanaw ako, ma. Tagkan lang mo. Ah, kasi. 1,025. Tagay ko, ma. Hmm? Tagay. Timpla kag milk? Lameo. So arang si Jack. Sa duha ka sidlanan. Pagka na. Yoto everyone! Ito, guys. Ito, dami sa guys, diya, sinugba. Muna yung magipalit ganina nga karne. Salamat ka, Azote! Ito ta guys! Sinugba nga baboy. Uy, kalamig. Wow. Ay. Amen.